Napasok ang motorsiklo ilawom sa usa ka auto nga gikadas magay niini sa barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Luwas ra hinuon ang 24 anyos nga driver sa motor. Lahos-lahos ra ang pagpadagan sa motorsiklo nga nagsubay sa Cabalan Street. Samtang ang auto nga gimaneho sa 51 anyos nga lalaki may left turn paingon sa Cabalan Street gikan sa P. Del Rosario Street, barangay Poblasyon. Matud ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga miangkon ang motorista nga kusog ang iyang dagan. Ug kalit siyang mi-break, dihang nabantayan nga pagawas ang auto. Ug usa sa gitan-aw nga midas magkini tungod sa dangog nga dalan. Kay gikan nakasinati og pag-ulan sa lugar atol sa maong insidente. Nagkasettle ra hinuon ang duha ka habig. Ang motor gyud kay gawas nga kusog ang iyang dagan, wa gid siya mo minor pagkabot sa may corner area na. Pero sila nakasettle na sila sir? Nagasettle na sila. Kanunayon gyud nato basta once gani nga moagit og mga intersection or corners ato gyud batasan kanunay nga mo minor kita sa pagpadagan.